Usa ka balaod nun ang gipasaka karon nga nagtinguhang pagtabang sa mga bag-uhay lang ni graduate nga mga estudyante nga mangitag trabaho o magtukod og kaugalingong negosyo. Ubos sa gitanyag nga Senate Bill 59 o ang Proposed Bill of Rights for New Graduates, dili na kinahanglan nga mogasto pa ang mga graduates kung mokuha og birth certificates, pagkuha og tax identification number kon TIN ug pagkuha og NBI ug barangay clearance. Maton ni Senador Juan Edgardo Angara nga ang balaod no nagtinguha sab sa pagtabang sa mga fresh graduates nga buot magtukod og ilang kaugalingong negosyo, ilabi na kung magkuha na og mga business permits gikan sa Department of Trade, sa Securities and Exchange Commission o mga permits gikan sa syudad o sa munisipyo. Si Angara niingon nga mamahimong maka-avail ang mga fresh graduates sa mga incentives kung mokuha sila og New Graduates Incentive Card gikan sa Department of Labor and Employment. Matod sa proposed Senate Bill 59 nga ang na-hire nga fresh graduate mamahimo nang mo-apply sa mga government low-cost housing programs nga kasagarang ubos sa National Housing Authority.